Sumoto, nga samtang nagpaabot ko kay Charlie, murag nahimo na akong diary ang message box na mong duha. Nagsige gihapon ko og send og message ana niya, bisan wala ginya niya nangasin. Kung naibanding ming magbarkada, unya na mga pictures, ginasend na ko na og apil saya. Dala na gyud to sa kamingaw nako og para pod na siya tan-awon og mahuman na siya sa training. Kay basin unyag curious siya sa mga nanghitabo sa gawas pohon. Daynay ka sa ana nga dibu sa amo ang isa ka barkadang laki. Og natungnan gyud tong Domingo pod maong nakauli mi ana. Pero nagkasinabot mi nga sa island resort nga duol sa Mua mag-celebrate. Halos natigo ming magbarkada. Si Charlie Lanjod ang wala. Lingaw-lingaw, dula-dula, ligo-ligo, kanta-kanta, istoryahanay og bisan unsa na lang. Niabot sa point ka na ay gipangutana si Ayan sa kuha. Kini siya, what if lang niya? What if na inakauban si Charlie dito sulod sa training camp? Kay di ba naman po na yung mga babaeng trainee sa sulod? Human kay na-develop siya. Kunya pagawas kay mauna ang mas love niya. Unsa imong buhaton? Naniga na ang mga mata sa mga barkada na mong naminaw. Gilabay din na ni Trina si Ayan og Cornic ang ganaigo gyud sa may agta. Grabe na pong lalis ni Ayan og Trina. Kay mauligi nga dili daw na angay ipangutan. Perting pangatawa na lang namo nga naminaw ni Lando. Gamay sipyat raligi sa istorya. Sila na dayon ang magtiging duha. Dugay pa yun na kay sila nahuman og tinubagay. Si Trina yun ang na-trigger sa mga what if ni Ayan. Nikatawar ako pero sa kong utok, natandog pud ko sa pangutanan niya. What if bitaw oging ana ang mahitabo? What if ni asa raday ko sa wala? What if sa sulod sa isa ka tuig, na-realize ni Charlie nga malinawon di ay iyahang kinabuhi nga wala ko? Or what if nakita siya mas better pa sa kuha? Magunsa ko og maabot man gali na ang panahon. Sa moto nga dugay pa gid namong tambay didto. Nakapanghinokto ko samtang nagtan-aw sa ila nga nag-enjoy og kanta-kanta. Taod-taod kay ni duol na si Trina nako. Hingon siya nga, ayaw ra pa apekto atong istorya ni Ayan ha. Tayaon yun na siya guto. Tubag ko nga, what if bitaw no? Unsa kong buhaton? Tubag si Trina, Hays, ay nasigo na huna og negative oy. Mubalik to si Charlie nimo. Kagamay ra ng isa ka tuig. Kabalo ka, ang tinod nga gugma, dili dali mawala. Maong tanggalan ng negative thoughts nimo dira. Tubag ko nga, naman po'y point si Ayan. Dilista ng higayon, nasa tuwang swerte. Usahay sulayan ta sa panahon. Tubag si Trina, hinoon, nanataan ang mga pagsulay sa kinabuhi. Pero sa karon, di naangay problemahon kay wala pa man naabot nga pagsulay ba. Ayha nagnaan na sa atubangan na yun nimo, usa ka magproblema. Pero samtang wala pa, ayaw usag ka balaka. Kung unsa ang naa sa mga atubangan karon, dito lang i-focus imuhang atensyon. Motong giduol ni Trina si Ayan og silang alpha pod kay ni duol na sa kuha. Na sila'y mga nindot nga gipang istorya sa kuha. Ug didto pa lang nabawi-bawi gamay ako ang kumpiyansa sa kagalingon. Tama man pod si Trina nga di sa nako angay problemahon kay wala pa man yun nahitabo. Diyon daghan pang mga okasyon og bandings na nahitabo nga wala si Charlie. Nagyoy kulang kung wala siya pero wa man gyud ko'y mahimo kung dili ang maghulat sa iyang pagbalik. Samtang nagpaabot ko, gatarong na lang pod ko sa kong pag-eskwela para napod ko'y ikapanghinambog niya pag-abot sa panahon. Graduation na hapit ni Charlie o giingnan ko sa iyang parents na pakuyugon ko dito sa Luzon. Pero pagtanaw na ako sa schedule na ako sa klase kay conflict yun. 3 days manggod ang magastos ug di yun na ako pwede absina na ko ang klase. Sayang unta kaayo ang opportunity nga maka-witness sa iyang kalampusan pero di yun mahimo na isakripisyo na ako akong pag-eskwela. Bisan pag adlaw ra kay naami importanteng activities na buhaton. Mo graduate pa biya ko. Pero pila ka adlaw usa ang expect
expected na graduation day nilang Charlie. Grabe yun na akong lipay. Kay ni kalitra na ugawa sa chat heads si Charlie. Hingon siya nga Lieutenant Charlie reports as ordered. Mao na iyang pinaka-message sa kuha. Ako siyang giingnan nga kagaray. Na-reply pod siya, I love you yam. Na-miss kaayo tika. Nitubag pod ko nga I love you to yam. Miss na pod kaayo tika. Nagtulo yun na akong luha. Samtang nag-reply ko siya. Akong heart yun napuno yun sa kalipay. Kung pwede lang yun na way palungay sa tawag. Pero kay di man pwede pa ang magtalibabat. Mong igo rayon mi sa gamayng istorya. Gaiyahay pamighinilakay anak ni Charlie. Nausap po dihang na medyo ni payat. Siguro sa kalisod sa training. Pero wala lang gihapoy kausaban ang iyahang kagwapo. Nakontento na yun mi sa limitadong oras na nag-istorya pa lang ato. Okay na ang ginagmayng basta makaistorya lang kaysa pareha sa niaging mga bulan nga wala yun may contact mo. Hangtod sa niabot na yun na ang adlaw nga mulakaway na ihang parents o ihang ate. Murag ni Kuyo yun akong otok o kasing-kasing sila. Pero naara yun ko sa eskwelahan nga wala ako ang buot sa mga ginahimo. Isamot pag yun natong time nga nakita kog miss call gikan siyang ate. Lami lagi una-unahon og tuyok ang orasan sa wall para makagawas na didto sa laboratory og makaistorya na si Charlie ug usap sa mismong adlaw sa iyang graduation. Sa moto nga pagpanggawas na namo kay nagdali-dali na dayon kog tawag siyang ate. Nai-program sa background nga saba og nakita na ko si Charlie sa iyang uniform. Hindi yun ako ma-explain ako ang gibate. Itulog yun akong luha nga nag-smile ko. Nga proud kay ko siya. Namahid pa na siya sa iyang luha. Guwapo kay siya sa iyang uniform. As in yun. Warapod na ako gidugay ang tawag para focus na siya dito sa program. Paggabian na kay nana sila sa hotel, kuyog iyang family. Dito na may gatalibabad og taman. Og excited kay ko nga muli siya pagkaugma. Gasabot nami nga hulaton lang nako siya nga mouli yun siya sa mga lungsod. Kay sakto ra pod nga mohuman akong klase. Mapod ang arrival niya sa airport. Dinalang ko patuga-tuga og sugat kay basin magkasalisi pa noon Manila. Bisan ako sulod sa eskwelahan kay nagsigir yun kog tan-aw sa orasan nga nasa bumbong. Hapil pod sa kong relo. Pariha ra ganing orasa pero yung anak gidi ay basta naa kay gipabot. Gi-estimate na nako daan ilang biyahe pa uli. Major class manggod nako to moong perting taasa sa klase. Then pag human sa klase, gi-contact nako sila diretso og asa na sila dapat. Excited kay ko daw moong wa na napuyo akong utok. Nasa layo pa lang ilang gihatag nga location og sa kong nahuna, kapin oras pa sila usa makabot sa lungsod. Moong nisulod na lang ko sa computer shop og naa ko'y gipaprint. Saktong paggawas yun na ako human og paprint kay nilingi man ko ana sa kalasada. Mao po di ay ang paggawas ni Charlie sa sakyanan. Basta ligi kay gipasa gud nako na ang printed copy sa amiga nako nga nasa kong utubangan ug nagkabad-kabad kog dagan paingon kon Charlie. Di jud nako ma-explain ang kalipay kay mura kog batang gamay ato nga nabulag sa mama. Unya mao pay pagkita usap. Nidagan po na si Charlie pasugat sa kuha og open arms pod maong diretso mioga. Suman gyalsa ko niya og gituyok-tuyok. Wag yun may labot sa mga nananaw basta kay gimingaw mi sa usag-usag. Pagbutang na niya sa kuha, kay walang gihapon may magbulag o gakos kay pareho naman may nanghilak. Ginakisan ko ana niya sa agdan. Naghilak po na nga nalipay ang ate og mama ni Charlie nga nagtan-aw sa moa. Igong nakalma ming duha mo po'y pagsugod na mong istorya. Ni congrats ko niya o ingon siya nga i-surprise unta ko niya pero nataymingan mahinoon nga nigawas ko. Nag-I love you siya sa kuha o nag-I love you pud yun niya. Nadala yun may sa emosyong duha nga halos nakalimot na gani mi nga kinahanglan na namong manguli.
Gidali na nako kuha kong bag sa taas og nikuyog na lang ko sa ilaha sa sakyanan pauli sa mong barangay. Ako siguro ang kinaproudan nga girlfriend ato nga time. Then dito mi ni Charlie sa ikatulong row sa likod ng lingkod. Maong gawas nun raming duha nga galaving-laving. Wa gyud mi nagbuhig kamot ana sukad sa pagsakay. Gipakita po na niya ang ilahang graduation ring. Humanihang gitanggal o gisukod-sukod sa kuang mga kuyamon. Pero dako yun na ring maong luag ra kayo. Niabot na sa ring finger na yun human iyahang gikisan din akong kamot. Ingon siya nga, pohon. Maura iyahang naingon o iyahang gibutang siyang aping akong kamot na murag gani gihan. Wara kay mi nagsaba dito sa sulod kay naabya iyang parents sa ikaduhang row pod nga lingkuranan. Pero feel yun na ako kung unsa namo kami nga ang matagusa. Hangtod naabot na mi sa moang barangay. Gihunong ko nila sa kalsada dapit sa mong balay. Pero nikuyog naman noon si Charlie og naog o giingnan niyang pamilya na ipananghi daw ko niya sa kong parents na mulaag dito sila. Paglarga na sa sakyanan kinagdagan na daay namong mga barkada paadto sa mua. Nakabantay di sila sa mong pag-abot. Layo pa lang yun na nag-iyahay na sila siya gitay. Kung sa kong reaksyon pagkita kay Charlie sa lungsod, ingato po ilang reaksyon hantod sa nakaduol kay Charlie. Gamay na lang gyoy kulang ilahang karagaon si Charlie na kanang murag winner bitaw sa padula. Grabe yod ang kabibo namo kay proud lagi kay aming barkada niya. Samot na yun ko na uyab niya. Nagpanon mi ana padto sa mong balay. Nangatahuran na sila sa kong parents o gipananghid ko nila. Nalipay po na akong parents pagkita og balik kay Charlie. Pero niingon si Charlie na mobalik ra siya laag sa balay pagkaugma. Nanlakan o dayon may paadto silang Charlie na magutoy handa silahan na blowout para siya. Grabe yun namong saba. Tanan nag-iyahay og pangutana kay Charlie sa mga unsay na experience niyang nagian pag-training. Naabot pod sa point na grabe ang sinugugay sa kuha o ginadungag-dungagan pa na nila ang istorya na grabe daw na akong hilak-hilak. Na kung magkuyog daw ming magbarkada, kay maghilak daw ko sa kamingaw kay Charlie. Mga buangon dyan. Nahuman yun tong adlawan na napuros istorya o kaon ra among ipangbuhat. Nagdungan ming tanan og panguli. Nikuyog ra po na si Charlie pagawas namo kay gihatod man ko niya sa balay. Pagkahugma sa hapon, kinilaag na siya sa mga balay. Gipang-share po na niya ang iyang experience sa akong parents kay mga curious mapod sila kung unsa ang dagan sa training. Ako kay bisan kapila na ako nadunggan ng story ni Charlie. Wagyod ko nagsumulan siya og paminaw. Dito na pod na ni hapon si Charlie dayon ug niuli ra pod na siya pagka alas 9. Then pagkalunes na gihatod ko ni Charlie sa eskwelahan. Wala yun may laing ginabuhat ato kundi ang magkuyog-kuyog kung naay free time. Kinahanglan naman guniya mo balik sa kampo ug mo report human siyang pila ka adlaw na break. Kung sa mong ginabuhat dati o sa siya nilakaw paadto sa training, kay mao lang gihapon ang ginabuhat na mo atong nibalik siya. Date-date, mga klase-klaseng istorya, foods ug magmotor-motor lang sa kadalanan inay kagabi. Pagkasunod sa baduan na kay baby time to namong ni Charlie. Bitaw. Human sa kong klase kay gisundo ko niya o nangadto mi sa syudad. Nanlahag mi ato sa mall. Nananawag sine. Nangaon human nanlargo na mi sa park pagkahapon. Dito mi naghapin og tela para mura raming nagpiknik duha. Napod may dalang mga pagkaon na to. Daghan kay mig na istoryahan. Isa na ana ang pangutana niya samtang nagtanaw sa kuha. Nangutana si Charlie sa kuha, pila edad ni mo planong magminyo ya? Ito bag ko nga 25. Nag-abot ay na iyang kilay nga ni Kusmod ang simot. Ingon si Charlie, 25, dugaya po danay. Way mas ubos ana. Ito bag ko nga ugma na. Gusto ka? Ningisi na siyag taman nga murag yung lain iyang yunahuna ba? Siyang giingnan, unsabay dalyan oy, mahal ang gatas. Tubag si Charlie, nga ako may mopalit, noon sa day ka. Tubag ko nga, kapoy magbantay bata pa. Tubag siya nga, tapulan yun o. Nikatawan ako anak niya kay kontra gid siya nga dugay pa na akong planong magminyo ato.
Ako siyang ingnan, magtagbaw sa taang gawas nun toy. Ikaw yun no, apurado kayo. Ingon si Charlie, hindi pwedeng mga 23 ka. Tubag ko nga, hunaon sa nako. Isamot nagakusmo diyang simot. Human ni kalit og smile nga nagtanaw sa kuha og niingon siya nga. Di pwedeng i-advance ang honeymoon. Ako siyang giingnan nga manyakis. Perda niyang katawa og nihana na siyag duol yun. Ingon siya nga, manyakon jud ta ka. Dali, rakay ko nakatindog og nipalayo siya. Grabe na gid nakong katawa. Yung si Charlie, ang hala, di gid siya pakiso. Nitindog na po na siya og niingon kung madakpan ta ka, advance jud ha. Nidagan jud ko kay nidagan man po na siya og nagsunod sa kuha. Nagdinakpa na yun mi sa park. Runner pod bi ako maong wa din kaapa si Charlie. Bisan asa minabot og tuyok-tuyok dito sa park. Taman siya na corner ko niya. O gigakos ko largo. Og nihonghong siya sa kuha. I-advance na to ha. Tubag ko nga, hayahay gay ka. Paghulat. Nikusmod na siya, samtang ako kay perte na nakong katawa asyang no. Yung si Charlie, basta kay ako ara ka. Wa taka tamni og mohon, sukad maong dapat wa ginay tatsa. Tubag ko nga, di gini matamnan og mohon. Pati tuluhisa. Dani katawa ko. Yung si Charlie, lagi pohon. Dalig human og eskwela para matuman ng pangandoy si mong mama ug papa. Anak bito sila nga usa ka mga sawa, mas maayong mapahuman kanila. Sumoto nga namalik na mi anak sa mong hapin o galantaw naming duha sa sunset. Taod-taod lang kay naigikuha na si Charlie siyang bulsa o iyahang gipagawas ang singsing. Cute kaayo nga singsing nga silver. Gipaatubang pakuana niya samtang nag-Indian sitming duha. Yung si Charlie, suotan niya. Iyahang gisuot ang singsing sa kong ring finger o ingon siya nga promise ring ni siya. Nasyak ragyod ko o gipungan yun na ko og maayo akong lupa. Ingon po si Charlie nga, basta suot ni mo, di man ipermi nga promise na ako si mo ha. Nga faithful ko bisan na ako sa layo. Promise nga mo balik ko. Huwag balikon di ka. Promise nga nara ka permis sa kong dughan. Huwag magpabilin kung matidudanon sa mo. Promise nga igay di ka bisan pagdili klaro ang ugma. Ubanon gihapon di ka. Promise na magkinaunsa man. Kayahon gihapon natong duha. O promise perming magpabilin na kong love para ni mo yan. I love you. Sa kadalinya ni Charlie, hinahinay nga nagtulo akong luha. Kanang kinasing-kasing gyud ang pagbuhi niya sa kada word ug wa gyoy kabutangan ang akong kalipay. Nga naminaw siya. Hingon ko nga, I love you to yam. Promise. Naara ko perming magpaabot sa mo. Ako nagi siyang giduol o gigakos. Gigakos po ko niya nga sobra gyud kagot. OA kay minduha ato. OA di I know kung ma-in love. Habitaw. Pila ra ka days kay nilakaw na po na si Charlie pabalik sa Luzon. Wala ako katod niya sa airport kay na ako'y klase. Pero sa parehong adlaw kay niagi na siya daan sa kong boarding house sa buntag pa lang og nagkaistorya pa mi. Hilak-hilak kinagmay og kagool din ako. Ihap na po og pila ka bulan usa magkita og balik. Gipadala ra po dahil na siya sa lang unit naghihimo siyang platoon leader. Dito na nagsugod ang kalisod og tinuod nga challenges. Sanaa na siya sa battleground. Sumoto nga naadyoy kalahian sa feelings nako sa paglakaw ni Charlie atong pag-adto niya sa training ug sa paglakaw niya para deployment kay dako kayo. Kaya atong paadto siya sa training, at least kabalo ko nga safety siya sulod sa training ka. Walay kalaban,
walay mo patay niya. Pero sa katong lakaw na niya para deployment, kinahanglan niyang depensahan iyahang kaugalingon. Pagsugod na og operation nilang Charlie, dito na wala na mao akong utok og kasing-kasing. Permanente ang gakulba sa kung unsa ang kahimtang niya sa bukid. Tinuod yun nga dakong kausaban og mura na hinuon og torture sa kuha ang maghuna-huna siya. Kahadlok yod ang nagpatigbabaw sa kuha. Kada moingon na siya og magpack na siya siyang gamit kay manlakaw sila inay kagabi. Ang nasa kong utok kay basin mao na ang last nga makaistorya nako siya. Oo, nindot ang ngalan nga army. Taas og dungog, dako og sweldo. Pero ang kalisod o kadakong sakripisyo nga ilang ginabuhat para sa seguridad sa tanan, dili kabayaran og kwarta. Kasagaran makita nato sila sa publiko na murag hayahay ang kinabuhi, pero sa tinuod lang, grabe ang kalisod na ilahang ginagyan. Sakit og bugat hunaon, apan maugyod ang kamatuoran sa kahimtang nila kung nasila sa operasyon. Ug ako isip uyab niya, kinahanglan na akong sabto ng tanan. Danatoy kaisaan na nga buntag to sayo ug walay chat gikan kay Charlie. Nagpaabot yun ko tibok adlaw, pero wala yun. Hangtod sa naugmaan na lang, ug dayon mga alas 9 na to, usa pa siya nag-text ug nagpahibalo sa kuha nga high alert sila. Red area ilang natuan ug walay signal ang ubang lugar. Nilabay na pod ang duha ka adlaw nga wala na pod siya text. Nagpaabot gud ko atog news kung naay encounter silang area dapit. Kadugayan kay nag-text na siya nga gi-pull out sila sa area kay napatyan sila og naay mga samaran. Na-confirm gud pod nako to sa news. Parehas mi Charlie nga nagkalisang-lisang. Unang encounter to niya og nabalaka gud ko ato siya. Bisan pag ipaagi niya og joke na masamang damo daw siya, di yun mawala sa kuha ang kaluoy kabalaka. Dili lang kundili sa makadagang higayon nga nahitabo ang iato. Og pag-ampo rayon og pagsabot ang ako ang madalit para niya. Daghan ang mga okasyon nga nanlabay nga wala siya kauli tungod kay naa siya sa layo. Or high alert lang gyud sila maong di pwede mo gawas. Goal per me og ang kamingaw nako siya kay nagkalalo. Wala man noon ko'y kabalaka sa mga third parties kay naaman ko'y pagsalig kay Charlie. Usahay ko mag-upload na siya picture, daghan ang mga react or mag-comment pa yun ang mga babae na klarong nagpapansin. Naka-in a relationship na gani mi. Mo lang gihapoy buhat og magpa-cute-cute siya. Usahay kay masuya man ko. Mo nang moapil pod ko og comment nga kopyahon nako ang comment sa babae parehasa. Bagay kayo si mohang uniform sir. Or gwapo kay ka si mong uniform sir. Or amping ka permisa. Unya kay sa ko man mo reply si Charlie with the yun na. Kadugayan jud ana kay gihimo na giniyang profile pic ang picture na mong duha. Para wala na daw ang mag-chat pa siya. Mao pod ang ginabuhat ni Charlie sa kung kung ako'y upload o niya maatulan nga naa siya sa baba og nay signal. Mag-una-una na siya comment o mga sweet nga mga klase-klaseng pagdayi. Basta kay magpapansin gina siya sa kung Same siya ha, gihimo po na akong DP ang among picture do. Niabot po sa time na nahimong siloso si Charlie. Ginapangutana na niya kung kinsa ang mga nag-react o nag-comment na mga lalaki sa mga post. Giyatagan po niya og meaning ang mga na-close na kong classmates na lalaki. Natingala yun ko ato sa yaha pero kadugayan kay nahibalaan ra nako. Naaday tig-intriga siya na classmate ra pud nako na babae. Ginadungagan ang istorya or ginatuyo pa na kung kasabayan ako kong classmate na lalaki. Mora pod dayon ang pag-picture niya or nag-send siya picture kay Charlie. Dugay pagyud usa nako to nahibalaan nya ing ato na di ay andagan. Wala to siya suguan ni Charlie na bantayan. Ang babae ang unang nagpasa og report kunuhay kay Charlie ug siya pod mismo ang gahimong issue bisan walay kamatuoran iyahang mga report. Wag yun ko kapugong kay gisulong magyud nako pagdayon akong kabalo nga ing ato iyahang binuhatan sa likod siyang mga sweet nga smile sa ko kung mag-atubang ming duha.
Lami siya lapuruhon og wala tuo pero nagpugong ra ko sa kong kaugalingon. Kay basin maupay hinuon nga hinungdan nga dili ko kagraduate. Giwarningan lang nako siyang undangon na iyang intriga kay Charlie. Kay og di gani, o galing magbulag ming Charlie, di gyud siya magmahay nako. Motong nahunong raman pod to nga issue. Hindi distansya na lang pod ko sa mga classmate na kong lalaki aron wa nay rason para magselos pa si Charlie. Kay daghan ang traidor sa palibot nga magpakaaruing ingnon nga amigo or amiga nimo. Sumoto, nga niabot ang time nga hapit na ang graduation day nako. Gituyo gyud ni Charlie nga magkuha og break para naa siya sa importanteng adlaw sa akong kinabuhi. Wala ko'y klase ato maong nisugat ko siya sa airport. Saka excited na ako na makitaan siya. Sayo kay kung niadto didto bisan layo pa iyang arrival time. Nagmahay na lang hinuon ko kay perting mahala sa palitunon sa sulod. Mga gold o presyo pero wala ko'y mahems. Sa kadugayan nga hinulatay, nigawas ra gyud si Charlie. Layo pa lang gani kay nakit-an na nako niyang excited kaayong nagdagan pa duol sa kuha og diretso nga nigakos. Murag tanan man gyud siguro basta naa sa airport kay puno og emosyon. Magtulo na lang ang luha sa kalipay nga nagkita og usab human milabay ang pila ka bulan nga galagyo sa usag-usa. Naglaag-laag mi ana sa syudad. Nangita mi dayon og branch sa Manginasal. Pinakapaborito yun namo ning kananan. Og samtang nangaon mi, nagsige na siya og subay sa mga nahitabo sa pila ka bulan. Sagol-sagol ang emosyon akong namina. Kadugayan, kay nikalitra na siya ingon nga, di sa ta manguliya. Derira ta magpagabi. Nisigan ako mata nga nag-connect na ang mga what if sa kong utok og nakulbaan kong nagtanaw sa iya. Pero ningon si Charlie nga di lagi ka maunsa. Promise. Gipataas pa niya ang tuong nga kamot na mura yod og nanumpa. Ingon pa siya nga gusto lang takang makauban og dugay kay gimingaw kay Cosimo. Kung muli manggod ta, halos wala na tay solo nga oras. Tubag rapod ko niya nga sige, ikaw ang bahala. Nalipay ka na siya pagkadungog nga nisugot ko. Maong nagdali nami og pangaon, human na malit og mga pwedeng dalhon sa hotel. Pero gikulbaan gihapon ko kay basin unyag mahibal-an sa akong parents na makigdulog kong Charlie nga matulog. Pero gapasalig man siyang di ko niya unsahon. Salig lang yun ta pero di lang yun ta maglaw. Bitaw. Nanakay mig taxi paingon sa hotel. Ginakatawan ra kon Charlie sa kong naong. Kay klaro daw kaayo nga nahadlo ko. Kapila gyud niya gibalik-balik sa kuha nga dili lagi ko niya unsaon. Paghunong namo sa hotel kay paminaw nako kay nananaw ang mga tao pagsulod pa lang namo. Ing ato gyud siguro kung paminaw nimo dautan imuhang ginabuhat. Kanang imuhang konsensya ang tiingon sa imuhan na mali og naay masuko kung buhaton nimo ang isa ka butang nga dili pa pwede. Mura yun ni baga akong nawong sa kainit. Ingon si Charlie, relax lang daw dira. Ganina pa kang tensyonado pa. Kabalog yun kong kataunon si Charlie pero ihalang gipungan. Ing ato yun siguro ang feeling sa mga inosente. Ako siyang giingnan, nga bantay lang jud lagi ka. Nikatawa na yun na noon si Charlie. Himuot siya nagtanaw sa kuha basta kay mahadlok na gani ko. Ginasungog pa ko na niya og tanaw. Human kay mo ismile og yaga-yaga. Samtang paadto mi sa nakuha niyang kwarto. Pag-abre na niya, gipang-check niya na ang kwarto og CR samtang ako kay nagtindog gihapon sa pultahan og nagtanaw niya. Human pagkasiguro na niyang secure og okay lang ang kwarto. Usa lang niya gibutang iyang gamit. Lagubo na kaayo akong dughan. Pagdol niya sa kuha, o gisirado na gyud niya ang pultahan. Gigakos din ko ana niya og taman.
nga perti gyud kahugot. Ingon siya, nga gimingaw kay ko sa imo hayap. Dito lang nga medyo ni kalma akong heart ug utok sa kainit siyang gakos. Gigakos sa rapod na ako siyag daman. Ingon siya, nga ganina pa na akong gusto gakson ka ug ani kahugot. Pero naman ta sa public ug pangit kayo lang tawad. Wala na ko nitubag kaysa ko ang gakos pa lang pod siya. Ma-feel naman yun kung unsa pod ko gimingaw niya. Lahi ra gyud ay kung walay laing tao nga magtanaw. Di pariha kung nasa public nga mahimo pang concern nimo kung unsa ilahang maistorya. Dugay yun o sa mi nagbuhi. Hilom na kay min duha pero natingala ko kay Charlie nga nikalit lang magisipon day ni hilak na day siya. Nikatawa lang ko nga kahilakon pod. Nangutana ko niya kung naunsa siya. Nito bagira siya nga malipayon daw siya. Medyo na-worried ko kay basi na apay laing meaning iyahang paghilak. Pero ingon si Charlie, nalipay raligi ko nga nakit-an tikaw sabihan. Human sa kadelikado sa kong mga nagyan, nakauli paday kong buhi. Thanks God. Niapil na po hinoon ko hilak o gigakos na yun noon ako siya. Nakinumdum ko kung unsa ko kabalaka siya atong nagka-encounter sila. Ako siyang giingnan nga nabalaka kay ko pag-ayo ato si Moha. Pero maayo gid si Lord kay gipapauli kaniya nga safety. Hingon si Charlie nga I love you yam. Tubag ko nga I love you to yam. Love kaayo tika. Tubag si Charlie nga love pud kaayo ta kayam. Dugay pag yumi nagbuhi taman sa nga kalma na among emosyon og dayon nga tawa na lang ming duha og nang lingkod sa hidaan. Tinangutana si Charlie, maligo ka? Tubag ko nga, masano ko pagligo o nga wa man gani tay ilisan. Wala man kaniingon nga ani di ay imuhang plano. Tubag si Charlie, how sorry. Nakuan ramugod ko nga kung manguli ta diretso, di ta magkuyog og dugay. Permira nga limitado tong oras, ug halos naa pagyutay kauban. May gani ni sugot ka. Nitubag ko nga, tama pod bitaw. May gani ka huna-huna kag invite sa ingani. Tubag si Charlie, abi gyud gani na kog dili ka mosugot. Nikatawar ako. Kung kabalo lang yun siya kung unsa ko kakulba sa pagpadulong palang namo dito. Ingon si Charlie, nga suotan na lang sa ako ang brief. Then ikatawa siya. Tubag ko nga, yaks, dili ko eh. Ana si Charlie, ay, napo ko'y swim trunks dara. Nabitaw na'y hapin sa sulod. Tubag ko nga, ayaw na eh. Di lang ko maligo. Itubag si Charlie, mas yaks og di ka maligo. Abog kayo kang nagbiyahe. Gikuha gina niya ang trunks og brief og jersey og t-shirt. Ingon siya nga pili areo og asa imong gustong suoton. Pagkakita yun ako sa jersey nila silang batalyon. Mao gyud ang nakakuha diretsyo sa akong atensyon. Ako siyang gingnan, hala kanindot. Hakuan na nibe. Gibunlot dayan ako na. Nakapangutkot na siya siyang ulo nga nagatawa. Ingon siya, kana pa yun natripan. Wala ko uniform o magdula. Tubag ko nga, sige lang good. Pagpahimog bago. Gapaloy-looy na gid ko ana aron mo sugot siya. O gipangita po na ako ang lower. Medyo baga gid kog nawong kay complete uniform ako ang gusto. Naglingo-lingo ra gyud na siya nga nag-smile unya gipangita sulod siyang bagang pares. Itindog pa ko nga gasilip-silip siya samtang nangita siya. Pagkakitaan jud nako og gitunol niya sa kuha kay nag-ambak-ambak jud ko ana human gigakos na ko siya. Lipay kay ko ta. Nag-thank you ko niya og gipakapinan pa nako og kiss sa amin. OA kay ko ato daw pero dala ra gyud to sa kalipay. Gidali-dali dyan ako nagpilog. Akong gisulod sa kong bag. Kaya lisod na kay basin mausab ang utok unya bawion niya.
Nisiga na ang mata ni Charlie samtang gatanaw sa kuha nga nag-smile. Mura ba og naay mali? Ingon si Charlie, nga abi na ko suoto nimo karon. Tubag ko nga dili oy. Hipos na to. Kinira akong suoton. Gikuha na ko na ay hantrang og t-shirt og ni-smile siya. Wala lang siya katingog nga makitang na-amaze ra gyud sa kuang kinaya. O siyang ingnan nga unara ko liko. I love you. Nag-flying kiss ra ko niya og nisulod na ko diretso sa CR. Bata-bataon yun ko usahay. Bisan og good og na anak ko sa CR, nagsige hapon ko ngis. Malipayon ra yun kay ito nga adlaw para sa kuha. Isa yun sa pinaka the best kay ang makakuha og jersey si mong basketball idol. Idungag pa nga ang print sa company ni Charlie og ang iyahang apelyido sa likod. Nahuman rapod ko dayon og suot na nako iyang trunks og dako kayo ang t-shirt pagawas nako sa CR. Samtang nakataod sa kong buhok ang tuwalya. Ingon si Charlie, nga cute kay kaya. Tubag ko nga, kay cute man yun ko. Dugay ra. Ingon si Charlie, nga kiss na ko be. Tubag ko nga, yaks. Kaligo na dito eh. Ingon si Charlie, dalo. Bawion akong jersey be. Nanghagit gina siya na murag seryoso yung bawion ng jersey ug di ko mutuman. Sumotong ni Dool ko ana siya ug akong gikisan ang iyahang lips. Pero smack lang. Yung si Charlie, aw buotan. Siyang ingnan nga ligo na dito ka. Ni flying kiss rapod to siya. Pagsulod niya sa CR, kay nagdali-dali din ko pagawas ana sa jersey ug ako ang gisukod. Murag batang gamay nga gipalitan og dulaan. Bahala na yun og nagkayab-kayab ko sa yang jersey. Basta kay naalan yun ko uniform niya na mataguan. Gihubor pod nako na og gisulod og balik sa kumpag. Pagawas na niya kay naka-boxer shorts raman na siya og nakasando. Hasta yun niyang gwapuha kay limpyo pa kayo og tope. Onya dagko pag biceps. Yung si Charlie ay tutuki kay mahilis. Panabangi Lord. Dool kay sa kuha ang tentasyon. Ni dool na siya o gitanggal niya na ang tualya sa kumbuhok. Yung si Charlie nga tabangan takag paugaan ng imong buhok. Tubag ko nga ay naoy maugara man nag-iyaha. Yung si Charlie nga dali na paugohon ra gani ako'y sudlay. Dili unta ko musugot pero nagtuman gyud siya o gitanggal gyud niya ang tawel. Human yang gikuha ang sudlay nga kauban didto sa hygiene kits. Ngon si Charlie nga ayaw na gud ko bawali nga buhaton ko ning aniya. Tagsa ra gani ko ka serbisyo nimo. Kung pwede lang unta nga adlaw-adlawon ko ning ani. Buhaton jud na ako ba. Gasige na siya og istorya samtang gasudlay sa kombo. Pareho na mi atong ng lingkod sa higdaanan. Ingon si Charlie, tugay ra kong nangandoy nga inani. Isa ka adlaw makauban na ako akong love. Makasudlay ko sa buhok or maserbisyuhan ako. Matabangan sa trabahoon sa balay. Kauban nga mananaw og salita. Kanang malipayon ra yun nga wa bitaw problema. Naminaw ra ko siya nga gasintisente kay ramdaman yun na ako nga daghan siya gustong istorya. Ingon si Charlie, nga wa manggod ko gadahom nga maabot di ay ang adlaw nga mahimong kitayan. Ay syempre barkada ra man gyud imong trato sa kuha. Wala gani ko nagtuo nga sugton di ay ko niyo. Tubag ko nga paminaw ra to nimo ay. Hagbay ra kay akong gapaabot nga pansinon ko nimo. Gipaatubang jud ko ana niya og didto may nag-confess sa mong mga tinaguang sikreto. Parehas na ko, dugay ra gyud poday siyang nagkagusto sa kuha. Og parehar deming duha nga nagmonitor sa kinabuhi og love life sa matag usa. Dugay gyud kami naghuman. Gaisig minahayay pa, kay pareho man ming hawod mo arte. Namura lang og wala kung mag-atubang mi atong. Pero grabe na di ay ang gusto sa matag usa. Naabot mi sa topic sa kung anong di siya pareha sa bang lalaki. Nga lahi ang permi nga ginahuna o ging ani iyan tubag.
Kung love man gud nimo ang isa ka tawo, dili mahimong lisod ang pagsunod o pagrespeto silang gusto. Parehaan eh. Kay love ta ka og dako akong pagmahal sa mo. Wala na ko na feel na obligado ko or napugos lang kung sundon ka. Kung dili honor para sa kuha ang magbuhat imong gusto. Karangalan ba ang maipakita sa moha ako ang dakong respeto. Dili lang si mohaya, kundi apil na pod si mga parents. Man of honor gyud si Charlie ug wala na gyud ko'y lain pa ang pangitaon sa usa ka lalaki. Wala ko gi-expect nga ani day siya. Kay sa dili pa manggod kami, puro kabuang or kiat kay siya nga lalaki. Daghan pa gyud kay mig may istoryahan usa mi naka-decide na mga tulog. Gipahimo yun niyang unlan niyang kamot ug nakahagira na siya sa kuha. Dito yun na ako na-realize nga nagyud ay ko sa tamang tao ug wala di ko'y angay ikabati kahadto. Dali ra na siya nakatulog. Siguro kay gikapoy siya. Wala nagdugay, ako nang gitanggal iyang kamot o giplastar siyang kilid kay sigurado kong maminhod yod og akong higdaan tibok gabi. Nagpatakid kog higda samtang ginatutukan ako iyang naw. Sa unang higayon, naka-observe ko siya nga natulog. Kailang libre ra kay kong nagtan-aw siyang peaceful o gwapong ano. Wagyoy sama ang kalipay kung makatapad nimo sa pagtulog ang taong dugay ra nimong gipangandoy. Dala sa kalipay ito nako kaya ako ang gikisan si Charlie. Kung nakamatngon hinuon na siya og nakamata. Ako siyang giingnan nga I love you. Day nag-I love you too pa siya sa kuha. Ibira ko na niya o gipahigdag balik siyang bukton. Human iya akong gikakos. Ingon siya nga diri lang ka. Hayaw og hawa. Nakatulog mi sa ing ato nga pwesto pero nakamataming nangahibat na mi sa higdaanan. Parehas day ming luhagan matulog. Gadungan day ming mata kay nakalimot kog off sa akong alarm. Kauna-una kog hygiene human siya. Kapag yun mi day nangulay ana kay nanlaang na po mi og balik sa mall og hapon na mi nakadesisyon nga mall. Pareho lang among routine kung manguli mi. Banding sa barkada, bisita sa pamilya. Ako didto sila ha, unya siya po didto sa mua. Hangtod naabot na yun ang adlaw, nga graduation na nako. Kalipay nga way sama ang makita nimo ang lalaking inspiration nimo sa pagkabot sa imong pangandoy, nga kauban pod ang imuhang ginikanan. God is great yun. Nagpahanda pa mi ana sa balay isip blowout sa kong paghuman og eskwela. Daghan mig bisitang barkada. Fruitful season yun to sa kong kinabuhi. Then pagkaman sa break ni Charlie, kinahanglan na po niyang mo report kog balik. Samtang ako, nangita na dayon ko og masudlan nga trabaho sa syudad kaya nakaplano na pod nga mag-review para ready sa kusunuran nga exam. Nakasulod ra ko dayon sa parehong company nga gitrabahuan ni Lima. Engaged na si Lima og Alpha ato og nakaplano na ang date silahang kasal. Natol yun pod ng anniversary namong duha ni Charlie. Halos nilabay ra ang mga bulan og na-enjoy raman pod nako akong trabaho. Wa ako ni padayon pa-enroll sa review center og mas gipili na lang nako ang mag-self-study. Okay ra kay ming Charlie ato kay kadugayan na sanay nako sa sitwasyon namong duha og na-adapt raman pod nako ang linya sa iyang trabaho. Hangtod sa nagkaduol ang kasal nilang Lima. Nagkaduol pod among anniversary. Kakontakay naming Charlie og ingon niya nga dili siya makauli. Nagol ko gamay pero unsaon man nga mao naman yun na. Wa ko'y mahems. Ako pod ang gikuha ni Lima nga maid of honor. Maong naapil mi sa prenup nga photoshoot para niya. Naapil pod si Juliet, si Trina og si Ayan sa mga abay. Halos kompleto ming magbarkada nilang Alpha. Si Charlie na pod gihapon ang wala. Og hantod, adlaw usa ang kasal nilang Lima na nami ato sa hutan. Nagtawganay pa ming Charlie ana ug dungan namong gihulat ang oras ug nag-greet me og happy anniversary do. Istorya gamay ug kaduol dako o sa mi nga tulog. Hingato na yon. Kada anniversary na lang. Wa jud ko'y mahems. Pagmatan ako sa buntag na ay gitapad nga flowers ug chocolates sa akong hidaanan. Sure ko na isa sa among mga barkada iyang gisugo ato kay wala man didto iyang ate sa hutan.
May gani wa nako naligiran. Pagbasa nako sa note, gikan jud kay Charlie. Pero lahi ra gyud tong sa niaging flowers o gift sa kuha. Naiyaha yung sulat kamay ang naa. Na-appreciate man ako, pero murag nakulangan ko. Nagkabisi-bisi min didto kay gipang make-upan pa mi. Alas 11:30 ilang kasal ni Alpha og nalipay kay ko para sila. Ang lovers nga dagko kay ambag silang panag-ila nilungtad yun taman sa altar. Di yun ako malikayan ang mag-imagine ko sa akong mahimong kasal. Opisyal si Charlie maong posible yun ang military wedding. Pero ang naa sa akong hunahuna ato kay kung puhon itugot lagi sa Ginoo. Gibuhat ra na ako akong role sa sulod sa simbahan. Og apil pod kong nihilak sa kalipay para silang duha. Hangtod sa nahuman ang wedding ceremony ug nandiretso mi sa reception. Nai-program ka nang sa traditional langgod niya sequence. Nahuman nagpanayaw, nahuman nagpangaon, nahuman ang speech, human nag-cut sa cake ug hapit na gyud to mahuman og naabot na sa wedding cakes. Din time na to para iitsa ang bulak, maong gipantawagan ming mga babae sa MC ug gipaadto sa tunga. Excited yan tanan, kiat ragod to amo ang mga barkada. Saba kayo ang MC ato kay excited ko kung kinsa ang makasalo. Usa pa man giitsa ni Lima, ni Dol na si Alpha siya og didto sa stage og naay gihonghong si Alpha siya. Nikalit na siya og lingi og sa kwagyo nagtan-aw. Human, ni-smile niya kanang nagnangabitaw ang baba. Reaction sa mga dili kato. Ni Dol na siya sa MC og gikuha ang microphone. Natingala mi og nganong na inato kay ready na gunming mga dalaga sa tunga. Pero na-feel yun na ako nga naay something nga strange silang lihok og tinan-awan duha ni Alpha sa kuha. Murag naay plano buhaton nga dili mao ba. Human kay wala nagdugay kay nagsugod na si Lima og istorya.